magsubay ko sa akong mga tanom. Kay ang akong palya guys, mayroon ng mga bunga. Yan guys, oh. Agad. Ako yung bunga. Sus. Ako naman. Ang isa wala dyan na. Tubo no? Tubo. Aksan alis lalaki na dyan yung tinubuan. Oh, bago pa lang ni sila guys, dali na dyan ang palya. Dali na dyan. Pila ko man ito na kuanday. Ay, mga arugbati. Ako sa tambo ka. Ba? Lagi lang kami may mga palya. Yung mga tao. Napo day na? Day na? Oo. Marami ng mga bunga. Maliliit pa. Ito ang aming paliyang. Yan ka itong imong gipamputlan. Ha? Itong gipamputlan, imong taong tanawa. Ang akong tao nga pumutlan ako guys para siyang mabago. So, nang kalingsing na. May mga buwak na. Ano buwak kaya? Nana? Namuwak na kita daghan na. Ay! So, magbunga na po na magbago na po ni siya. Asagad. Oo naman. Hindi may gas lang. Ano mo nang amigas? Ay. Mabot kami dito po ang amigas. So, sa baka pong design. Saan naman na? Okay rin man tanawa na kung itong guys, ang akong humutan. basil. Ang akong humutan guys, manok lay wala. Tapos pagkalaki sa akong humutan. Saka man nagagagaghan mo na. Barag eh. Dalian na siya dako. Dapat kay hilba. Akong hilba guys. Daga kuhay ko mabi kay magkuan ko, mag-inom ko ma. Ano man? Basta. Hilba guys. Tambaw sa kabuhi ni Marlene. Tambaw panuhot. Ang lansunis. Ba na unsa na ning lansunis ay. Ano man ko base ba ko imong kasunes? Lansunis yung Nade ko Christmas light napalit sa Shopee. Oh, TikTok shop dai TikTok. Mis apa ba timbangan sa lansunis dai? March. March ba? Asa ka uy dangog ana? Ang grapes. Priya buyag na grapes man no. Oh, ang grapes guys. Saan naman eh? Grapes na? Ang okra sad. Iputla ni mama ng sugod naman pod. Ako na ko yung tamnan pagpalit ug kuan sidling diba? Unsa nga sidle? Tanom na po ko ani guys, ako ni siyang sa Unsa gusto nimo? Katulig yung mga sili hagua po ka oil. Natay hinog nga sinispada ato ita. Undi man kamo tanom. Kasi ito ako ato mo man buhi diri na lang ko nahibutan no. Labi lang ko anday ba kana jud sid kanang sinalit. Kato na lang gud mo man gamiton. Lamig ko kay kanang may tambal. Mapay pagkuan sa uwan. Pagpakita ni Haring Araw. Uy, magtao di ko anahong pultahan. Naman ron. Sunod balik nimo. Pultahan. Ato bita ko. Guys, yung putos ko. Malaki yung dahon sa putos ko. Saan man sa haligi naman nilang atay. So guys, dito ta sa labas. Labas din eh. Just may tingnan mo yung bulaklak ko guys. Wala pang himili. Gusto ko nga for-sale ko yung bulaklak ko guys. Marami na. Wala na may suri mga ulit. Yung buwak na pala. Wala na. Gusto mo nga buwak. Bisa gamay. Kaso namalan. Magkaroon. Sinong gusto manghingi sa buwak ko?
Duwas ta. Hello, na daghang piyabas o hinog. Kinsa na mo ha? Ha? Ito. Si Alan. Ha? Si Alan. Yun, maraming bayaba. Tikha na dyan noon. Kasi alam. Teri, lamig kita na ako ng panganod ah. Ako na. Ah, Ano yung among gawas dyan? mabisi. Awa mamakita ang kuwan na to. Bye. Bayan. Dali ba? Kasi ba? Bye katong kinagamihan to. Ah. Tukoy na way ligo. Dito na tayo sa loob, guys. Wow, magpa-abres si Nene. Wow. Ay, dugay lagi to. Di ba ko nung dito? Maoro to, guys. See you next vlog natin. Nako, na. Naho. Bye-bye.